Yes mga ka-Forza, padung ta karon sa sunog nga niulbo sa may Jones Avenue ning dakbayan sa Subo. Kung ato makita ang kaitom na sa aso niya, biisa ni siya karon sa second alarm ang maong sunog. So mo ni karon nato nga nakita kun inyong manantanaw ang sunog niulbo karon mga gudloa dinhi gid mismo sa may Jones Avenue, particular na dool ni siya sa usa ka tambalanan apan ato paning sutaon, ato paning latawon, ato paning atuon kining maong area din nahitabo ang pag-ulbok nining maong sunog karong mga orasa mga kaigsunan. So ang kung inyo makita ang aso sa pag-ulbok sa maong sunog karong mga gudloa mga kaigsunan. sunog nga giluntan karong mga gudloa. So ito pa ning giklaro no kung asa ni dapita kining maong sunog nga niulbo karong mga gudloa mga kaigsuonan. So sa Jones Avenue. Galit na.
karon ang kahimtang. So, doon mi sa Saka doon ni sa community hospital. Padayon ang kumbati karon no sa ato ang mga motor na day day. Ito ni karon ang atong gi nunta no nga Ay Saudi wala na. Asa may nabili? Wala daw dito. Ayong mao ni karon no dinhi dapit sa may Chowking kundi na tabo kini pag-ulbo sa maong sunog. So sa pagkakaron ato ning gipangutana pa kung boarding house ba ni kini nga lugar nga di ni ulbo kini nga maong kayo unya ato nga nasayran sa mga kaigsunan nga kini sunog nga ni ulbo karon dinhi gyud ni particular sa may Jones Avenue. So dinhi kung atong makita ang atong mga kabumbiruhan nga padayon pa nga nakikumbate aning ato ang sunog nga ni ulbo karon dinhi sa may sir unsa gyud ni exact nga lugar diri sir? Kuan kanay atbang sa kapus Unsa ni kaning manasunog mga balkoni ka ng boarding house? may balay dia dako sulod. So mo ni mga ka-Forza, mga duna ni mga balay unya gani atong nakita no nga dunay pipila pa ang ipang susi pa ang kaning dunay ni mga establishment kaning Jollibee unya kung makita ninyo kaning tupad gyud aning community hospital dunay mga kananan mga ka-Forza unya gawas aning mga kananan ato sang nakita no nga kining maong balay kun mga pipila ka mga nagpuyo aning maong area ang karon dinhi mismo sa maong lugar. So sa pagkakaron ginasubay pa unya ginatan-aw pa kun unsa gyoy hinungdan aning ang pag-ulbo sa maong kayo. So mo ni ang pagkikumbati na sa ato ang mga tinugyanan sa pagbubiruhan. Nain yung balay dira ma'am? Apilin yung balay dira? Unsa may dira? Unsa yung napantiyagan niyo ganin na ma'am? Unsa yung napantayan ninyo? Wala aso na lang. Aso ra. Asa man matong tayo makatong pagsulbo sa sunog? Unsa yung napantayan ninyo gaganina ma'am? Atbang naman na. Atbang sa? Ang nagpuno pa. Unya. Mana ang mga tao sa mga pilingan. So unsa din na mga apartment or mga balay? Apartment na dai ma'am. So nala mo nakabaw na mo mawasak kunong apartment nagsugod kinsa man? Akat na ato. Ano na tong napusi mo na ano na to. Unsa man lang ninyo bantayan? Nani buto. Nay ni buto. Mga gasol. Pila ka buto inyo nadunggan ma'am? Sara. Usara. Kinsa ngalan na to ma'am? Mercy ang ka. Asa man ka ganina ma'am Mercy? Kita din ako alay ko mami di. Nagkuha ka sa? Aso napasok ka? Kuha ito si Guwang ba? Unya nagawas ra nimong tiguang. Dali trap ba? So paminaw nimo wala ray na trap. Na upat. Upat ka mga Tao. nga na trap? Nga apil ka sunog unsa man? Wala din yung mapukaw, mama mapukaw. So
na nangatulog. Pero so far wala pa idea kung nakagawas pag Wala sa ni Babaw. aha. So katong mga upat ka bukuan, unsa man to sila mga nagpuyo ra diha? Mga estudyante. Mga estudyante. So far mo pa na upat nga wa kagawas. Mga Mo pa ni atong gitan-aw. So upat gawas ang gawas lagi ano ha. Nagawas na sunod na mo. oo. Na lang. Oh. So pila din na sila kapag nangato. Unsa din mga bata? Mungkulit, kamusta? Ha? Isyakel, kamusta? Kaya ilang ginikanan, ma'am. Nalagani dito gani. Ako nga buwan ngayon. So mo na naapasok ka. Oo. Asa na maruti guwang luwas na. Sakto, hindi ko ta sakto. Kumani no mga kaiso na. Sumuni ang ato paning sayran ang kaning giingon mga kaigsunan nga dunay na trap no nga kaning ingnon atong mga tao apan wa pa ginihingpit na to makakuha ang kaning informasyon kung tinuod ba nga dunay nahibilin nga mga kaigsunan nato nga naa dinhi sa maong area. So sa pagkakaron padayon pa ang kumbati sa ato ang kabumbiruhan unya padayon pa usab ang pagsusi sa atong kabumbiruhan aning area kundi ni Ulbo ang maong sunog mga kapuwersa. So sa pagkakaron padayon pa ang ginasusi no padayon pa ang pagtan-aw sa ato ang mga kabumbiruhan aning pag-ulbo sa sunog dinhi jud mismo sa maong area sa fire scene. So sa pagkakaron ang pagkumbati pa sa atong mga kabumbiruhan dinhi sa fire scene jud mismo mga kapuwersa. Wara ni kaabot sa Angelica, naarag yun ni aning may Jollibee. Sir. Jones Avenue ni siya, Osmeña Boulevard. Unya kaning gikan ka sa kung gikan ka sa community hospital, pipila lang ni kalakang no, gikan sa community hospital, di ninyo makita kining mong area. Unya ato nakita nga multi building ni siya. Unya sa pagkakaroon padayon pahinuon ang kumbati sa atong kabumbiruhan aning pag-ulbo sa sunog dinhi gid mismo sa may Jones Avenue ning Dakbayan sa Subo. Sir, Jones Avenue man ni diri no? So, ni Jones Avenue ni diri mga kaigsunan unya sa pagkakaroon ang pagkumbati pa sa atong mga kabumbiruhan. So paabot pa ta og dugang mga update aning pag-ulbo sa sunog aning usa ka building dinhi gud mismo sa may Jones Avenue ning Dakbayan sa Subo. So ato pa ning sayra no kun unsa ning barangay ini nga mong area unya wa pagita na masayad na to asa ning nakita unsa ning barangaya ang ni Ulbo karong mga gutluwa karong mga orasa kung diin ang kabumbiran kung inyo makita perti pang itumanok sa aso aning building nasunog karon sa likod ni gabahin aning Jollibee. So dunay Jollibee dinhi sa may Osmeña Boulevard o sa Chowking. So dinhi ni karon ang pag-ulbo sa maong kayo mga kaigsunan. So padayon pa ang kumbate, padayon pa ang pagpasirit sa tung mga kabumbiruhan aning sunog ni Ulbo karong mga gutluwa mga kapuwersa. So lakaw ta sa unahan samtang atong pinawon ining sunog ni
to. Ang kusog nga aso. Sir, Jones Avenue man diri sa no. So mo ni ang aso karong mga buto ha. Perti nang ang aso. Mo ni ang mga aso. Ang mga tapwesa. So, wow. Kumani, ang kahintang karon din hino sa far scene. Ang pakisayot pa ta. Sir! Tamo ni atong area, kung atong far scene. Karong mga gutluha, doon na din ni Olgo. Kini nga pipila no nga dunay nibuto unya di pa siya masayod kuno sa tong nibuto kaganina